manan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joanne. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You don't know. Well, I don't wanna know. Let me just stop trying. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? May kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan niya, Joanne. Joanne, nak. Wa magkiklase ugma. Manglaag ta, ha? Laag? Asa man ta, ma? Adto ta sa mall. Wa day kay work, mama? Wa, nak. Si Papa? Na may work si Papa nimo. Kita na lang usang duha maoy magbanding. Ihatag na ko ang tanan akong oras nimo. Thank you, mama. Kumusta man ang lakaw ninyo ni Mama, nak? Lingaw kaayo pa. Nananaon mig sini. Nangaon mig lami. Unya, nagduwa pagid mig arcade. Uy, mayo hinoon. Kuyog na niya ka na mo sunod pa, ha? Puhon, nak. Ihaya ni mo, no? Pinangga kay kasi mong mama. Mamawi raman sad na si mama na ko kay permi man siyang motrabaho gud. Panagsara man na siyang mauli sa bahay. Maning swerte kayo, kaday. Perfect kayo imong pamilya. Maog kitay. Juan, nayo pa pa sa gawas. Pagkita ka. Oh, nga naman ka, ha? Magulit na ta. Ha? Wa pa man mo man akong klase pa. Bahala na, nak. Tanak kay nagdali ta. Kay mo biyahe pa ta. Ha? Okay ra ka, nak? O ma, nga no ting ni sakay man tagbas, ma. Magpalayo na tanak. Ha? Kano sa man ta mo balik? Di na ta mo balik dito. Unsa? So, transparent ka din Okay, may ganun ta ha? Sige! Congratulations, anak! Congrats, nak. Salamat, ma, pa. Mag-college na gid ka. Asa magkagustong mo eskwela? Pwede og. Adto ko sa atong gipuy-an sa una, may eskwela? Maagyoy gusto ni mo, nak. Opa, O niya kay layo man to. mag-boarding house lang ko. Sige, kung maoy gusto ni mo. Thank you, pa. Kumusta magadiha, nak? Okay naman, pa. Kamo? Ako na lang sa diri kay nilarag ka naman sa mama ni mo. Trabaho na sad. Sige lang, pa. Makatrabaho na gani ko. Dili na maahat si mama og larka. Siguroon ako nga dili na malayo si mama nato. Makaulit ni gitawon ko. Juan! Oh, Polo. Juan,
Kuan ba, anak ko eh. Nalibugan sa atong assignment ba? Pwede ko magpatabang mo? Maglibog pag ka nga, pila ka tuig naman kang nag-college. Kabiyasa na pinakatuig eh. Bitaw! Happy sa gara. Murag tiguag naman kita para nimo. 4 years na itong gap eh. Naundang na ko, mong college kaya pong kuhang to dun. Sige na ba? Bangi ko. Sige, good. Asa man ti katudloan? Sa amo lang. Okay na. Salamat kaya. Sige. Ato na ko ha. Mingawa sa ilang subdivision, uy. Oh. Si Mama? Ma! Joan? Nag-unsa man ka din Gikan ko sa bahay sa akong classmate kay naami gibuhat nga assignment. Ikaw, nag-unsa man ka din Api ba na kung nilarga ka? Oo. Wa pa ko mularga kay na ako importante nga tuyo sa among kauban. Mao ba? Ikaw, ayaw patakaw atog mga bahay, ha? Layo ba taon minimo, nak? Si Makog maunsa ka? Ma, relax lang. Mo ulit naman pug ko sa boarding house. Sige, nak. Pag-amping. Nga naman to si Mama. Mura maglahi ang yung lihok kanina. Mura si kikulpaan. Naakay kitago si Mama na po. Sa manigisan ti Papa. Oh. Picture ni Mama. Tanawa si Mama nimo nang laag sila didto karon sa Bohol. Karon? Nganong nga magsulti si Mama ni Papa nga ni ara siya sa Cebu? Unsa makikitago ni Mama namo? Di man sa pagunsa, pero ba sino nailain sa mama ni mo? Murag dili ko makatuo, ana. Nakita na ko kung unsa kamahal ni Mama. Si Papa. Mausad. Pero kung nun sa mo na, may baho ko nga, may bawan na ko niya na ni mo. Ato day, kuan ba, celebration sa akong birthday nig Saturday? Basig pwede ka, ato sa amo. Plano man akong muuli sa amo, anak, good. Oo, mau ba? Sige, kung mausab ang imo na una. Welcome na kasbay, ha? Salamat. Wa pa mauli si Mama pa? Wa pamanak. Nga lumanunta. Gusto na unta akong muuli diha, kay gimingaw na kayo ko ninyo ni Mama. Basig sunod si Mana patunak. Mao ba? Sige, sunod si Mana na lang sa kumuuli pa. Mayo kay, wadi ka madagi guli. Nausab akong hunahuna. Dali. Ipaila-ila kang mama papa. Ma, pa, si Joan, akong classmate. Joan, akong mama and papa. Si Mama. Joan, dali. Kaon. Polo, mulakaw na ko. Naadimanday ko'y nalimtan sa boarding house. Excuse me. Nailay pamilya si Mama. Gano? Giyot sa pagkahitabo, Joan! Buhi ko! Paminawas ako. O sa pa may paminaw na ako, di mo? Kaklaro na ato nga naakay kabit! Nak, dili na ko kabit ang papa ni Polo. Mao ba? Unsa day tawag di mo anak nga naa makilaing laki? Imong papa.
Siya mo'y akong kabit. Unsa? Pasaylo ako, nak. Pero dili ko gusto maguba ang imong tanaw na ako. Kinahanglan may baho si Papa, Ani. Ako si sultihan. Dili na kinahanglan. Ngano, ma? Naibaw na ba si Papa, Ani? Sultihin ko! Oo! Ibuang nagiday ko ninyo, ma. Nak, Grabiya sa ninyo, uy. Gipatuo ko ninyo ganindot ang akong pamilya. Nga perfect mo nga pagkainahan o amahan, pero gibuang na day ko ninyo. Sugot karon, kalimtan ako nga may ginikanan pa ko. Joanne, I know you got the best intentions. Padawat pa na ako kung laing tao ang nitraidor na ako. Pero kaugalingon ako mga ginikanan, maunay pinakasakit. Kigipatuo ko nila sa usa ka dakong bakak. Dini na lang kutob, ug dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagay ni Joanne nga taga Cebu City. Uman sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, You Don't Know. Let me just give up. So let me just let go. Ang mga kaagi, gibuhatan na sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Let me just give up. Let me just let go.